Hi, welcome to my YouTube channel. This is me, Chocolate Vlogs. Hi, good evening sa inyong lahat o sa nagtanaw karon, good evening sa inyong tanan o maayong adlaw sa inyong tanan. Kabalo mo guys, I'm so happy at this moment kasi finally nakita na naman among igsoon. Ako ang kaugalingong igsoon. Ako ang kamagwangan na igsoon na babae. Almost 29 years wala mi nagkita kay ni sibat siya or nilayas siya sa amuang poder sa akong mama. Almost 9 years old ko iya kong gibiyaan kay tungod ng luod siya sa akong mama na nanguan og laing lalaki kanang nanguan gani siya na ngasawa og laing another man na mao ang kuan iyang nakaipon karon. So akong igsuon ng luod. So ako katong that time wala pa ko kabalo na ako sa akong poder sa akong mama iya akong gibiyaan 9 years old nya wala na ko kabalo kung asa siya hantod wala na jud namo siya nakita kung asa jud siya nga sige na ko kuan pangita sa iya na si mama na kung naana sa Butuan, nasa Cebu, naana na dito na sige yung pangita sa iya guys, pero wala na ako siya nakita na wala ko kabalo na sige ko kuan sa kanang kabalo na gani ko na antod wala na jud na mo siya nakita kung asa siya. So ako that time 9 years old na 10 years old na ko na sige na ako pangita sa akong ate na asa na jud hantod na natigong-tiguang na ko na almost 13 ako sige na jud ko pangita sige na ko adto sa mga page sa Jessica Soho, Karat Pitolfo, pero wala ko nilagi kuan wala pa ko nilagi sa mga inaana nila Pitolfo og sa Jessica Soho. So wala na ko hoping siya, pero honest guys nalimtan lang dyan namo among ate si mama sige na siya pangita kung asa na dyan si ate mailan dyan ako sa iya na siya pangita ka ate wala ko ay kabalakan nala dyan na si ate nala dyan na si ate diya sa Manila or something pero ayaw kabalaka ba nagkuan naman ko sa mga Jessica Soho og sa kanang Rapid Tulpo, pero wala pa sila one time na nakita ni nakoy auntie sa Manila, nakita niya na nasa Facebook siya rin kanang tan-awa daw ni imuha ba ning igsuon sa akong kuan naman ko'y picture jud sa akong igsuon nara diri kanimo ni siya nako'y picture sa akong igsuon niya ako jud siyang gikumpara kung mao ba jud siya akong gikumpara mao ni siya o kumpara ko mao ba jud ni siya niya ako nakulbaan na jud ko sa akong feelings ba nakulbaan ako mao ba jud ni dagan ko gisandan ako ba yung gi-collage kung dagan ko gisandan guys kanang sa inyong pananaw ani pareha na silag nawong ako nakulbaan na jud ko kay nakuan ko na
si ate jud to pero naglahi man gud ang iyang aura, natiguang na siya, batanon pa man to siya to that time. Nakulbaan ako, ano man ako mga gipag-ingnan na mao na imong ate, mao na parehas lang now guys, kanang nakulbaan na jud ko na katong gabi una wa jud ko natulog, ako yung gikuan gipangita ang iyang pangalan kay hapit na jud sa point man na siya jud na magkita jud mi sa Facebook guys. Salamat jud sa Facebook ha, kay tungod sa Facebook nakita jud ako akong ate ya. Tapos ana siya mao jud na tawagin na mao na daghan kay ko gikuan, daghan kay ko gi-message na mga paryente namo diya sa Cebu City sa Bantayan na ako yung gianan, Cervantes please kailan mo ani ako ditong igsoon sa akong ate nawala na almost 29 years old, 29 years nawala sa Samo Poder. Dagan kay kong ako gikuan sa ako pangutanan sa side sa iyang mga kaila ba ko, mga mutual friends niya, ay dili mutual, mga friends niya na kung kaila mo ani na, wala pa man jud siya kuan, wala pa man jud nag-reply that time na nawala na ko sa kuan ya. Ako message akong ate, ikaw ni ate kala ako ni si Redren imong igsuon na imong gibiyahan sa Mindanao. Magkatawan wala pa man niya na basa pagkatataon na mga 45 minutes na nitawag ang ate. Sabi lang akong pasalamat kaya bilang mo nabantay lang akong ate. Thankful kayo ko. Runaan akong ate. Almost 29 years. Sibiyaan niya. 9 years old ako. Pero thankful kayo ko. Na akong ate. Pero guys, tanawa mo ang kuan ako i-upload na niyo. Tanawa mo pagkuan ka ng pagtawagay na diri. I hope na na makuha ninyo ako ang emotion that time, pero nakalimot ko na mute na ako ang tingog sa akong ate. Tanawa ninyo. Wala ba ka nagpagkita sa mga asawa? Ano ba ka? Sabi ko kung wala lang ka, hindi ko kapagkita sa iyo ha. Kaya na ako yung sinigyan na kulit mo.
9 years old pa ko na mo kumiyahan. 38 na pag-edad ka nun. Ate, musta naman kami ate? Gano'n nakakita mo sa ibang Facebook, ana si ate Dita na ikaw Judy. Mo sa sigikukuan. Sigikukuan ng ano, sigikukuan. Tanaw-tanaw sa inyong mga picture na nuwan ikaw ana. Kumusta naman kasi? Tigwa na kasi mama. Wala naman ako naman siya sa Davao. Davao ko sa Digos. Ha? Ha? Ate? And ayan guys, na wala mo kuan niya. Magpaabot lang ko sa iya kay muanihilan daw siya kanang mo magkipagkita na siya sa mua mga 5 days siya taga-ilang kong panahon taga-isa ko para na ako'y kwarta ikapliti so mangita pa daw pliti ako ang ate. I hope na muanihin dyan akong ate. Miss nila ko ate, I love you so much. Uli na dito. Hope na abangan na to ang part 2 kung maabot na kung ate. Bye bye guys. I love you.